Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nabungkag ang duha ka 6-bay nga gisakyan sa giambusan pero padihod kong tawag sa kampo aron magpada sa reglaing sakinan pagkakagahan sa mga patay mga angon. Di ta marang sto ka 6-bay. Pauno ka akong babahay. Ako kang humbay, Vicky. Tawag ka. Ako Babo! Alpha! Sigma! Echo! Tarong nga guryo. Babo! Alpha! Sigma! Echo! Vicky! Ilis Magwir! Kano mo? Yes! Kumusta ang atong grupo? Pagkatin po, sir! Huwag patay! Take cover! Doon na sila sniper! Take cover! Shot! Okay na! Patuloy na sa kanan! Okay na! Nagtabisay mas mantika ng mong paapa guryo eh. Tumla na na uy. Ako nagkumunsa, baga kay kubal. Kinahanglan ko sa phone nito mayo. Kitaan kong hangin ng sniper. Kitaan ako. Maghikog na siya kay hero man siya. Saan? Nakitaan ako yung sniper. Ay, maghikog na siya kay hero man. Nagpabilin man. Di maklaro akong sorte. Puno ang gula akong baba. Naray na. Kaysa ka na. Ha? Tungod next baga kayong kubal sa akong kaong humba. Ito na. Ang iyang basag. Klaro kayong ningog nay. Nagkuning gitog nanay. Tikalbong sad. Usarak buok. Clear! Tuwa sa nagkaon guryo. Baga kayong kubal. Ikatuwasan niyo. Ikatuwas usaw ariyo. Pilipino batok Pilipino guryo. Pilipino batok Pilipino. Kinsa may alkansiya ning kubata guryo. Kinsay alkansiya ning kubata! Kinsay alkansiya ning kubata! Kinsay alkansiya ning kubata! Hello. Ha? Nara siya? Miyabot na di ay. Bangon ka man lagi ni. Mula ka, Juan. Sa kapida kayo. Balik ko katog. Dinig ka lang. Balik kong katog. Importante kayo nga kung ito. Parte ni trabaho. Nagkot siya, eh. Katog. Sige, balik kayo. Basigon sa nang lakawa, ha? Trabaho lagi ni. Sige, aray na ko. O niya. Nada sila, sir. Nagbinahinay na. Kumplito bastaran. Naa ang tanan. Mo di mo gusto ga matiming gada silang tanan aron. Mausar ang trabaho. Kausar ay agi, sir. Good. Wa ba sila magduda? Ngaw na yun na to sila patay. Wag ibisan gamay. Nagturig na sila. Puro patay gabi tuo nga surugtong kang kasosyo sa illegal nilang negosyo. Good. Tara. Ya! Hey! Okay pa ba sa inyong ganansya, Nyor?
Okay kayo. Kayo. Okay kayo, Jor. Thank you. Ay, sama na! Ay, mga armas! Alright, man. Tawag si General. Paibawaan nga natultulan nato ang mga dagong isda sa mga payuhot nga illegal. Yes, sir! Yes, sir! Laing bayanihon na kong agi. O mao'y muhatod ka na ko sa akong kapanto. Sorry. Sorry mga kauban o kasusyo ko sa negosyo. Nangamatay mo o ako mo'y hilom nga mupuli sa inyong mga pwesto sa negosyo. Kamura sa gihapon naghihimo kong tungtunganan aron mahimo na kong usa ka major. Sir Dennis! Sir Dennis! Sir, nahibaw na na General, sir. Doon na na magabot ka ng taon-taon. Sir, doon na magabot. Good. Thank you, baby. Yes, sir. Kuwang pagkining mga ebidensya nga niya din eh. Dungaga na to mga planted evidence. Ang ubos nining pay ngadto na sa second floor nining paya. All right, move! Martial law ug matud pas kadlukan sa katawan ang balaodnong militar. Apan lahi ang ipakita sa maabti ka captain sa Philippine Constabulary kung usoy batuod nga talan-awon sa ilawom sa martial law. Gipamaturan ni Captain Dennis Trinidad nga ang angay mahadlok sa martial law kadto mga tawo nga tigpayuhot o mga illegal mga butang sama niini mga tawo nga dakpon lang unta aron manubag sa ilang paglapas sa balaod. Apan inay moampo mipakita hinuon og pagsukol. Atol nining kabirin sa mismong dapit kanang hitabuan. Mahigala atong hinabi live din sa paborito natong istasyon sa Radyo Haros ang usa sa labing maabtik ug ambot ba para nako ang higala mao'y labing abtik sa pagpanggukod sa mga malapason sa balaod. Mahigala atong i-welcome si Captain Dennis Trinidad. Captain Dennis Trinidad, sir, mayong buntag. Mayong buntag kay buntag pa maron. Alas 3:50 pa maron sa akong orasan. Mayong buntag nimo, Captain. May buntag. Captain John Barillo, sir. Oh, may buntag usab diya kanimo June Barillo. O may buntag usab sa tanang naminaw karon. Abiro, sir. Alas 4 pa unta mo sign una ang Radyo Haros. Apan tungod ining lain nga bayanihon mong buhat. Napugos gyud ang among istasyonan sa pag-sign on ganihang alas 3:30 aron lang kaviran og ikapadangat sa mga katawan kining hitabua. So, lain sabi mong bayanihong buhat, Captain Dennis. Salamat kayo, John. Well, may pagkainon, John, nga igo lang tang mitubag sa atong duties and responsibilities isip usa ka official sa militar. Tungod kay sayod ka mong tanan nga kontra kusab kayo kini mga buhat nga mga illegal o ang mga tao mismo nga mo'y naghimo og mga illegal tungod kay dako kay kining supak sa balaod. Unsa may mga process praber panining hitabuha, Captain? Well, dugay na namo silang gipanidaan. Hangtod nga natapok na namo ang daghang mga ebidensya aron ilusad ang raid ni Dapita. Apan mao lagi, John, no? Igo lang ta namo silang dakpon aron patubagon, ha? Tubagon nila ang angay nilang tubagon. O labaw sa tanan, magagamit pa sila og bisan pila pa ka abogado ang ilang gustong gamiton. Apan subol ang kayong palandungon kay inay mo gamit unta sila sa legal nga mga pamaagi aron kapanalipdan nila ang ilang katungod. Migamit na mayroon sila og laing illegal nga pamaagi. Mi sukol sila, no? Desidido silang mapatay ka na mo. Mao nga hay may lasbig kami nga mao'y tigpatuman sa balaod, mao na hinuon ang mga matay. Musamot nga mudaghan ang mga malapason sa balaod kay makaingon man sila nga sayon ang patyo na mga tigpatuman sa balaod. Dili ba, John? Muna akong giingon dili padugay, Captain, nga mao ni matuod nga kulor sa masyalo nga dili angay kadlukan sa mga katawan kundi mo'y kadlukan ni atong mga kriminal.
Ang martial law mao'y tigpanalipod sa mga katawhan gilupigan. Mao'y tigpanalipod sa mga katawhan batok sa mga kriminal. Mao kini kanunay gibalik-balik og sulti sa mahal natong presidente. Kay kining kagamahanan karon sa Pilipinas dili tinuod nga madaog-daogon sa katawhan, kundi tigpanalipod sa katawhan. So daghang salamat katawhan og daghang salamat John. No? Usa lang po na, Captain. Okay, go ahead John. Tungod aning lain sa nimong binihong buhat, magpaabot sa sabi nga mutikang nasab ka og laing ranggo. Captain ka karon, so major na. Paabot lang ta John kung unsa mo sab ang mabuhat sa itong mga labaw kay wa man ko magkyupos. Mukaon man tagkamatayon John. Daghang salamat, Captain Dennis Trinidad. Salamat usab kayo John. Ug daghang salamat sa tanang naminaw karon. And God bless. Inyong nabati ang maiso ka Captain Dennis Trinidad, usa ka opisyal sa militar nga palayong nalipod sa Tabalaon ug sa katawang Pilipino. Bis, dulang kami pangutana. Kapten, Sana boy. paabot si General mo sa iyang sakinan. Unsa man okay ba, biba? Kanya gada ni mong manulti si Roy. Hastang General, maminaw ni mo radyo. Lopi pa man ni mo yung komentarista radyo, sir. Diba? General, sir. Captain Dennis Trinidad reporting, sir. All right, carry on, Captain. Expect your promotion, boy. And congratulations for a job well done. Thank you, General, sir. Ha? Mamasyada ka ha, kampo? O Manasalvi, wala naman kayo tayo lutuunon. Waray na kita lutuunon, pero napaparaka ako ha, imo, Vicky. Manasalvi, what ang imong kabalaka? Ang tanan nagtuo nga patay na si Kaliwanag. Lakip ang mga militar nagtuo nga patay na si Kaliwanag. Ano man imo toyo ha, kampo? Sorry lang, mana. Nahalasige. Pero paghirot la, pag-amping la. Salamat, Manasalvi. Salamat. Akong pliti palihog. Kining kapwa. Hapit yun ka naman. Hi, Miss. Good morning, Miss. Good morning, Miss. Hi, Miss. Good morning, Miss. Hi, Miss. Good morning, Miss. Good morning! Hi, Miss. Good morning, Miss. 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 NPE Talawan. NPE Talawan. NPE Putingitlog. NPE Putingitlog. Hi, Miss. Good morning, Miss. Hi, Miss. Good morning, Miss. Military Maisog. Military Maisog. NPE Bakakikog. NPE Bakakikog. Hi, Miss. Good morning, Miss. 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 Katawa mo. Morning, Vic. Doro man ay kuno ang natawhan ni Kaliwanag Dennis Tuminamos. Na akong susunod baryo. Baryo tulay kuno. Sorry ka, Sarge. Interesado ka man kayo ni Kaliwanag? Nga naman, sa may buot mong ipasabot. Nagduda ka yun nga ako og si Kaliwanag usara? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.